Sana! Sana! Pre. Uy, bay. Pwede mangutana, bay? Aw! Okay raman. Bay, kung sa'yo pangutana, bay? Nag-CR karon bay? Wala man. Kaya nga nonta. Pwede masulod? Saan mo na tusukon? Suga ba tayo? Hadlog ko mataniwana eh. Aw, kana. Kurag kana. Hadlog na. Pre, nalibang na ba ka, pre? Si. I-plus na, kibaho na. Taka lang na. Aw. Oh, sige. Sige lang tapas ang ngilan eh. Sudla ko na ko, pre. Sige. Pahaw man lagi dire. Pre, kang computer rin ko din, pre. Mga pre ng bintana. Sa, agay kagahi. Baho lagi, pre. Ow! Duko! Duko lagi ba? Pre, asa na ka? Ano mo tayo, bay? Suko ko yung silingan, bay. Ingnan, ba't ikaw? Yate na ni. Basig ni asis gawa sa isa. Eh, baho aja deh. Air freshener nih, be? Air freshener! Walay ko nalibang, bay. Walay ko nalibang. Be, kundi baho nga na nasuko mo sila pagkabris bintana. Ambot nga na masuko sila, nawadyo ko nalibang. Nangutot lang. Sige, sige, sige. Muto kong utot ra. Okay? Pre? Nana, ba ka ba ako utot, pre? Mulang, murag nalatak yung tinahay eh. Yun sa? Wah, basta. Sa pang ikaonin mo na perti mabawas mo tayo. Sige lang. Sige nyo, daog-daog. Uy, bantay lang dyan mo. Ako dyan ututan yung sakyanan ron. Bantay lang ka. Suway daw. What sa nakalibang nung ko? Kita na patag-away ani ron. Sakyanan, dagan na bang tao ron. After a few seconds. Tanawara, kita patag-away sa mutot. Pagina ba madara? Asa rin? Oh, magdali! Ako itong gumang ng gultot, dili ako! Okay, magutot! Yawa mo, bugi kagutot!